Radio Kambana Live Report. Kahinama na sa Dakbayan sa Tanggob ang pagbukas sa Panggilby Bridge karong adlaw, September 27, 2024. Mato ni Tanggob City, Acting Tourism Officer Majiskin Hortelano nga mas mulagsik pa ang turismo ingon man ang ekonomiya ug panarbaho sa Dakbayan sa Tanggob human sa inaugurasyon sa maong tulay. Gitaho usab niini nga nagpadayon na pagpalambo sa Dakbayan sa Tanggob sa nagkalain-laing infrastruktura isip kabahin sa preparasyon sa posibleng pagdagsa sa mga bisita ug dumuduong gikan sa nagkalain-laing lugar aron pagsaksi sa nagsulbong kalambuan sa maong Dakbayan. Kay karon especially open ang atong Asenso Mall 1 ug Mall 2, coming na po ang ato ang Asenso Mall 3 ug 4. So and mag-opening na po atong bridge, sir, no? Mga karong bulana mag-open na ang Panggilby Bridge. So daghan na po nagpakita og interes nga magnegosyo diri sa Tanggob. Dayon, kuan na lang jud pod ang atong gihulat ang proseso og ang atong kuan kay welcome jud ta og mga investor diri kay makatabang po guna sa atong ekonomiya diri sa Tanggob, labi na katong mga gagmay natong mga negosyante nga mga kaigsuonan diri. Subay sa pahayag ni Hortelano nga gihingusgan sa lokal nga pangagamhanan sa Tanggob, pinaagi sa kamanduan ni Tanggob Mayor Ben Canama nga himuong prioridad sa panarbaho ang mga taga-Dakbayan sa Tanggob sa matag negosyo ug panarbaho nga moabli sa maong Dakbayan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan nako si WD11 Richel Echano, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.